Mga island hopping operator sa Barangay Maribago, Lapu-Lapu City, Michabaw, humanwa tuguti ang mga pribadong sakyanan nga makasud sa wharf aron mahatod ang ilang mga guests. Sayra nato ang rason ni ini. Sa report ni Luan May Rondina. Ito naman pag-inabuhi sa island hopping. Problema na sakyanan. Dili na kasod, dili pwede parkingan ang kilid sa tulay. Sao naman niron. Ora na may gikubag galdero ani kalakiya. Sa video nga gipost sa usa sa mga island hopping operators sa Barangay Maribago, gipakita ni ini ang sitwasyon sa Maribago Wharf diin nagpusot-pusot pagpangabot ang ilang mga guest nga nagbitbit sa ilang mga baon ug mga gamit. Human matod pa, wa tuguti ang mga pribadong sakyanan nga makasulod sa wharf aron mas mapaduol-unta ang mga guest ngadto sa mga motorbangka nga ilang sakyan. Matod ni Hines Soliano, pangu sa mga island hopping operator sa Barangay Maribago, gikadismaya nilang gipadayon gihapon sa kapitan sa barangay ang wa pagtugot ni ini nga makasulod ug makaparking ang mga pribadong sakyanan nga may dalang mga guest bisan pa man kung nakanselar ang turnover ceremony sa mga rubber pontoons nga gidonar sa mga Korean businessman ngadto sa lokal nga kagamhanan. Nagyaw-yaw ang mga pasahero, naingon ang mga pasahero makatagam. Plus the fact na pa environmental fee nga ma-resolve pa tag 100 pero i-ikon man kuno na nag-istorya mi si Ma'am Abet nga 20 na lang na. No? So, salamat mi ana. Pero kahapon 100 pa man, punan pa ang problema. Matod ni Soliano, nakadugang usab sa ilang kasagmuyo kay wa usab tuguti ang mga pribadong sakyanan sa ilang mga guest nga makapark sa designated parking space sa wharf. It was well agreed pero wa niya honori. Okay ba? Power? Power play? I don't know. Gipasabot ni Maribago Barangay Captain Rosalino Abing nga gituyo niyang di pasudlan ug mga sakyanan ang wharf kay buot niyang makita ang unsay angayang buhaton sa barangay sa higayon nga magsugod na ang construction sa tourist rest area sa dapit. Gani gipakita niya ang building perspective ni ini, lakip na ang perspective usab sa himuong covered walkway. Ang maong proyekto posibleng pabarugo na karong Hulyo o Agosto. Ang ako, once magsugod nun yung construction ba, asa makaangayan, pasudlon pa ba na ko nga tumoy, ang mga sakyanan, or diha lang gid sila sa kuan ba, sa entrada. Motoy akong silbi murag dry run to no. Samtang gihimakak ni Kapitan Abing ang reklamo kabahin sa wa pagtugot niya nga makapark sa duol ang mga pribadong sakyanan. Actually ma'am, nai-parking sa katong iyang kuan bitaw sa iyang left wing o right wing. Nagyapon ang parking. Ang the only thing lang gahapon nga giwala nako ang katong pagsud sa sakyanan nga tumoy nga walay maka-drop off. Gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang Maribago Wharf o gitugutan ng makasulod ang mga pribadong sakyanan sa tumoy sa wharf. Apan matod sa mga nagbantay didto, gibutangan lang nila kini og ali aron di mulahos ang mga motorsiklo ug adto na sa tumoy sa taytayan mo park. Sa pikas bahin, gipahibaw usab ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quezon nga nasayod na sila sa yangungo sa mga island hopping operators nga mga upunganon ug ipaubos na ngadto sa 20 pesos ang environmental fee alang sa mga local tourists. Apan kay lagi usaman ka revenue ordinance ang environmental fee ordinance bisan ko naandam na ang draft ordinance ni ini, gikinahanglan gihapong iagi una kini og public hearing una mapatuman. Hinuon iyang gipaniguro nga matigayon na kini karong buwan sa Hulyo. Nga akong gisaad nila sa atong mga operators nga sige lang first session, regular session sa 17th sanggunian panglungsod mao na atong first agenda. So basically wala na tay problema ana diha dapita kay nagkauyo naman ang both parties. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan May Rondina. Balitang Bisdak.